Mayong hapon kananyong tanan, kanatong tanan. Mayong hapon. Salamat sa Ginoo bisan nining panahon nga atong nasinati karon. Apan salamat sa matag usa nga nagapadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Welcome sa Pinulungang Bisaya dinhi sa UCCP Cosmopolitan Church. Atong abi-abi ang matag usa kanato nining kahaponon. Adon na bay first time nga kauban nato karon ning atong pagsimba na first time palihog tendog para ma-recognize. Ayan, daghang salamat. Salamat sa Ginoo. Human sa atong pagsimba, magapabilin kita tungod kay adon na kitay salo-salo nga pagahimuon mamaya dito sa social hall. Ayaw mo pagdali. Kayog magdali mo, mabasa man mus ulan. May ning mabasa kas ulan nga busog daan. Salamat sa Ginoo. Napoy kauban nato karon nga dugay-dugay na pod na kauban sa likod. Sa mga Dolitina family. Salamat sa Ginoo. Gikan pa na sila og manggahan General Trias. So ning ari ning uban kanato. So dili hinungdan kung layo basta mga lagad sa Ginoo. Nining atong talamdan sa pagsimba adunay mga pahibalo nga atong masayran usab. Salamat sa mga igsuon sa ilang paghatag og pag-donate og mga butang kauban sa atong pagsimba, itong bulak sa atong atubangan. Mga igsoon nato nga naghatag og kanang nag-donate pod para sa atong paggasalo-saluhan unya. Ug atong gipasalamatan ang Ginoo sa mga igsoon nga magasaulog sa ilang adlaw nga natawhan. Karong adlaw si igsoon Louis Laguardia. Salamat. Daghan ni mga pangalan dire, no? Si George Balatiro, Jebert Vergara, Abara. So naman mo i-donate, so palihog na lang og tan-aw. Og salamat sa Ginoo. Ato silang kantahan og kanang birthday song. Sa umaabot nga Domingo sa July 19, adunay Luncheon Fellowship ang Christian Women's Association. Alas 11:30 hangtod sa alas 2. Siguro libre ni og paniudto, so ayaw mo kabalaka sa paniudto. Harita dire mga kababaihan, CWA. Kinsa may mga CWA dire palihog og taas ang kamot. Di gani mo taas mga CWA, di mo CWA. So, tambong taan alang sa pagpalambo sa atong panaghiusa o aduna usay nga buluhaton ang mga CWA karong maabot nga Sabado sa UCCP Salitran sa Cavite. So, palihog og apil niini. Ayaw mo kaguol sa sasakyan kay ako'y driver. So banan tamo nako sa nining mga buluhaton. Og ato usab nga gi-organize ang mga uban nga mga organization sama sa mga kalalakihan, mga kabataan o mga batanon, SIAF. So kung asa mo bilong palihog na lang sa pag-volunteer sa inyong mga kaugalingon. Og samtang kamo anya dinhi sa Manila, labi na diri sa UCCP Cosmopolitan Church, palihog og pagtagana sa inyong mga kaugalingon panahon alang sa mga buluhaton aron usab pinagi sa matag usa kanato mo lambo nining atong pinulungan nga pagsimbang binisaya. Kalain-lain man ang atong gigikanan gikan sa Visayas o
kanang sa Mindanao. Apan aniya kita dinhi sa lugar sa Manila nagkahiusa sa katuyuan sa pagdaig o pagsimba sa atong Ginoo. Aduna pa ba yung mga dugang nga pagbalita nga wala na ako maapil? Kung wala na, magapadayon kita sa atong pagsimba, pinaagi sa atong paghimamatay, pinaagi sa pag-awit sa mga pagdaig. Mayong hapon sa tanan, mga kaigsunan, akong gihangyo ang tanan sa pagtindog ug atong himamaton ang matag usa. Happy Sunday! Atong lingion ang nasa atong wala ug sa atong tuo, ila-ilahon, kumustahon ug atong kantahon ang malipayon ang Kristohano. Malipayon ang Kristohanon, bisan daghang alantuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus ako'y sundon. Dili kita iyabigyan ang manluluwas na gingon, kitang tanan iyang pagdadon, ngadto sa balay langit nun. Palipayon ang Kristohanon, bisan daghang alantuson, sa pag-alagad magapadayon, kay si Jesus ako'y sundon. Dili kita niyabiyaan ang maluluwas na gingon, kitang tanan iyang pagdadon, ngadto sa balay langit nun. Kitang tanan iyang pagdadon, ngadto sa balay langit nun. Yes! Salamat sa Ginoo, no? Malipayon ang Kristohano tinuod yun, because God is good. Amen. Yes, kay kanunay sa mga problema, but kanunay ang Ginoo nagapuno, nagauban sa atong mga kinabuhi. Amen ba? Amen. Og ready na ba ta? Mudaig, mukanta, musayaw diha sa atong buhay nga Dios? Ready na? Amen. Yes, amen. As Psalms 108:24 says, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it." Let's go and let's praise and worship our God. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musingit ug maghugyaw, balaan talaygon ang Dios. Atong balikon, karon ang adlaw. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso igsoon, mulukso, musayaw, musinggit o maghugyaw, balaan gamhanan nga Dios. Daygon ko ikaw, o Dios nga labing gamhanan, tuboy ka sa among pagsimba. O Dios nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Adlaw sa Dios,
karon ang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulokso, musayaw, musinggit, maghugyaw, balaan, dalaygon ng Diyos. Daygon ko, ikaw, o Diyos nga labing gamhana, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhana, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Ibayaw ang imong mga kamot ug iluhod, ang imong mga tuhod, simbaha, Ginoong manluluwas na, kay hadul ng pagbalik niya. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagdaig. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagdayaw, pagdaig. Kay si Jesus, hadul na mo balik, hari sa kaharian, labaw siya sa tanan. Ibayaw ang imong mga kamot, iluhod ang imong mga tuhod, simbaha, Ginoong manluluwas na, kay hadul ng pagbalik niya. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagdaig. Ibayaw ang kamot! Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmayaw, pagdaig. Kay si Jesus, hadul na mo balik, hari sa kaharian, labaw siya sa tanan. Ibayaw ang imong mga kamot, ug iluhod ang imong mga tuhod, simbaha, Ginoong manluluwas na, kay hadul ng pagbalik niya. One more time, ibayaw! Ibayaw ang imong mga kamot, ug iluhod ang imong mga tuhod, simbaha, Ginoong manluluwas na, kay hadul ng pagbalik niya.
We praise you, Father God, and we glorify you. Come, Holy Spirit, fill this sanctuary with your love, with your grace, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos, sa among mga kinabuhi. Salamat, O Diyos, sa kanunay, ng imong gugma kanunay namong nasinati. We praise you. We praise you. Thank you, Lord, for your unending love. Salamat, O Diyos. O Diyos, ani ako nagaduol sa imo, tila nagpaubos, walay lait nga simbahon ko, kundili ikaw lamang gayon. O Diyos, aniya ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, walay laing nga simbahon ko, sa kadako sa paghigugma mo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, O Diyos, aniya ako nagaduol sa imo, tila nagpaubos, walay lain nga simbahon ko, kundili ikaw lamang gayon. O Diyos, haniya ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, walay lain nga simbahon ko, sa kadako sa paghigugma mo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, gikan sa kasalanan gibag-o mo ako, gikan sa kangit-ngitan gilamdagan mo ako, gikan sa kamatayon gibanhaw mo ako, haron sa pag-alagad kanimo, dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka.
ang pagsimba alang kanimo ra. Dalaygon ka, O Dios, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Dalaygon ka, O Dios, dalaygon ka, O Dios, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra. Dalaygon ka, O Dios, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Yes, Father. Dalagon ka, O Dios, sa among isiga kinabuhi, Father God. Dalagon ka, O Dios, sa kanunay, Father God, in different seasons sa among kinabuhi. Naaman kami sa season nga malipayon, among ikaw giday, Father God. Among kiningi pasalamatan. Dalagon ka, O Dios, sa season nga nagmagulanon kami, Father God. Dalagon ka, O Dios, sa among mga kinabuhi, sa among mga struggle nga nagian, Father God. Kay ikaw, O Dios, kanunay naghatag og kaligon sa matag usa. Among giampo, Father God, that imong giyahan ubanan. Panalangini, Father God, ang among mga pamilya. Panalangini ang among mga trabaho, Father God. Panalangini ang among mga pag-eskwela, Father God. Panalangini, Father God, ang matag-usa, Father God, nga naa sa kasubo. Hatagi og mga kalinaw ang mga naglibog, Father God. Give him hope, Father God, for the people that is hopeless. Give the love, Father God, and give the wisdom that they need, Father God. As we continue, Father God, niining kalibutan na, Father God. As we continue for this week, Father God, you may love, your peace, and hope be in us, Father God, sa matag-usa. We praise you, Father God, because your name, you are the God nga above all things, Father God. We praise you, we glorify you, we honor you, Father God, in this sanctuary. Kining tanan among mga pag-ampo, among mga pagdaig, diha kanimo nga among buhi nga Dios, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen og Amen. Praise the Lord. Kanimo, o Ginoo, nagampo ako. Ayaw itugot nga maulawan ang nagasalig kanimo, kunduli kadto lamang misupil kanimo. Tultuli ako, O Ginoo, sa dalan mo og itudlo kini kanako. Tudloy ako pag kinabuhi uyon sa imong kamatuoran, kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Nagsalig ako kanimo kanunay. Inumdumi, O Ginoo, ang imong kaluoy ug gugmang makanunayon nga gipatkita mo, sukad pa kaniadto. Yawag tanan sa pagtindog.
magampo kita. Maluluyon ug may gugmaong Dios, nangaduol kami sa imong balang presensya aron sa pag-awit o pagdayeg sa imong dakong pagkamatinud-anon. Ang imong dakong kaluoy walay katapusan, ug ang imong mga kaluoy nagbago matag adlaw. Aniya kauban kanamo niining takna sa pagsimba, aron tudloan kami nga mahimong maluluyon ug mahigugmaon ngadto sa among isig katao, labi na sa mga nawala sa dalan, sa mga labing ubos ug sa mga gibiyaan sa katilingban. Kini among giampo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Giawag ang tanan sa pagpanlingkod. Kung isugid ta sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad, ug buhaton ang matarong, ug mapasaylo gayud sa tanan tang mga sala, ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan. Busa nining higayuna, isugid tangad to sa Dios ang atong mga kaluyahon, kalapasan ug sala, diya sa pagpaubos ug pagkahinulsulon, magampo kita sa hilom. Nagingon ng Ginoo, pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Naghigugma kanato ang Dios ug nagpasalig siya nga magapasaylo sa atong mga kasalanan. Dawata ang iyang pasalig sa pasaylo ug pagkinabuhi ingon nga usa kan linuwas. Mayong hapon mga igsoon sa makausapa, atong ipakigambit ang kalinaw gikan sa atong Ginoong Kristo, pinaagi sa atong pag-abi-abi o pagpadayag sa presensya sa atong Ginoo. Lingita sa atong mga tuo o wala, o gihatag nato ang kalinaw gugma sa atong Ginoo. And peace. Kanatong tanan. Salamat. Atong dadon ang tanan sa Ginoo pinaagi sa atong katilingbanon nga pag-ampo. Mag-ampo kita. Maluloyon nga Dios among mahigugmaong amahan, sa taliwala sa among pagsimba nining ikapito nga Domingo human sa Pentecostes. Midol kami kanimo uban sa mapaubsanong mga kasing-kasing nga nagapasalamat alang sa imong walay pagkapakyas nga gugma, grasya ug pagiya. Samtang gisaulog namo ang Rural Life Emphasis Sunday, among giila ang imong presensya sa kinabuhi sa mga mag-uuma, mga mamumuo sa kabanikanhan ug sa tanang katawhan nga matinud-anong nag-atiman ug nag-alagad sa imong kabuhatan. Nagapasalamat kami alang sa mga panalangin sa yuta, sa ani ug sa mga kamot nga nagapangabudlay aron makahatag og pagkaon ug panginabuhian sa among mga komunidad.
Tudloi kami sa pagpasidungog sa dignidad sa matagmatang sa trabaho ug sa pagkahimong matinud-anong mga tinugyanan sa imong kabuhatan, pinaagi sa kaluoy, hustisya ug gugma. Hinaot nga kining taknaa, Ginoo, makadasig kanamo sa pagtan-aw sa mga panginahanglan sa among mga igsuon, sa maslawom ug sa pag-apil, sa pagtukod sa kalinaw, panaghiusa o kaayuhan alang sa tanang katawhan. Ginoo, among gipasaka kanimo ang tibuok United Church of Christ in the Philippines, ug ilabi na among giampo ang UCCP Cosmopolitan Church, ang among kongregasyon ug ang matag membro sa among komunidad sa pagtuo. Padayon nga panalangin o giyahe ang among mga namumuno sa simbahan, mga leader, mga opisyal, ug ang tanang matinuglanong nagtanyag sa ilang panahon, mga talento ug kusog alang sa imong ministeryo. Itagi sila og kaalam, kaisog, pagpaubos o kasing-kasing sa usa ka sulugoon samtang ilang gimantala ang imong pulong o gipakigbahin ang imong gugma. Nagampo usab kami alang sa pagpalig-on o pag-organisa sa among church-related organizations, ang Christian Women Association, United Churchmen, Christian Young Adult Fellowship o Christian Youth Fellowship. Hinaot nga sila mahimong mas aktibo o mas matinud-anon sa ilang tagsatagsang ministeryo, nga mahimong mga instrumento sa pag-alagad, panaghiusa, pakikambitay, o espirituhanong pagtubo sumala sa imong kabubuton. Pasigaa ang ilang pagtuo aron magamit nila ang ilang mga gasa o mga abilidad alang sa himaya sa imong ngalan o sa pagtubo sa imong simbahan. Nagampo usab kami alang sa among mga igsuon nga kanunay mutambong sa pagsimba apan wala pa makakaplag og ministeryo o organisasyon diin sila mahimong kabahin. Dasiga ang ilang mga kasing-kasing sa pag-apil o pagpakabana sa buluhaton sa simbahan aron mas daghan pa ang makatampo sa misyon o ministeryo sa imong simbahan ug aron mahimong mas buhi ug mas makahuluganon ang kinabuhi sa imong iglesia. Mapinanggaon nga manunubos sa tanang panalangin, among gipataas o gisaka usab kanimo ang pinansyal nga mga panginahanglan sa imong iglesia. Salamat sa imong padayon nga pag-atiman ni ining kongregasyon pinaagi sa pagkamanggiatagon o pagkamatinud-anon sa imong katawhan. Pahinumdumi kami nga ang tanan namong nabatunan nagagikan sa imong mapuanguron nga kamot og tudloi kami nga mahimong malipayon, matinud-anon og responsable nga mga tinugyanan sa mga panalangin nga imong gitugyan kanamo. Hatagi ang matag usa kanamo sa malipayong paghalad sa usa ka bahin sa among kinitaan, dili tungod sa obligasyon kundi tungod sa pagpasalamat, gugma ug pagkamatinumanon kanimo, aron ang mga ministeryo sa simbahan magpadayon sa paglambo, ang maayong balita mapadayon sa pagmantala ug ang mga panginahanglan sa kongregasyon ug sa komunidad matinud-anong matubag. Hinaot nga ang among paghatag magpakita sa among pagsalig sa imong madagayaong pagtagana ug sa among pagpasalig sa imong misyon. Dios sa hustisya ug kalinaw among gitugyan kanimo ang among nasod ug ang tanang tinugyanan sa pagpangulo ug pagdumala taliwala sa mga isyu sa mga hagit nga giatubang sa among nasod karon. Kanimo namo gitugyan Ginoo tungod kay ikaw ang prinsipe sa pakigdait, ang Dios nga nagahatag og kaayuhan, katarungan sa mga nanghitabo nining among katilingban. Nangayo kami sa imong giya aron ang kamatuoran, hustisya, pagkamapanubagon og kaayuhan sa katawhan ang mopatigbabaw. Hatagi og kaalam ang among mga leader aron makahimo sila og mga desisyon nga adunay kaluoy, integridad ug pagtahod sa dignidad sa matag usa ka tawo. Among hinumduman usab sa pag-ampo ang among mga komunidad nga naapektuhan sa mga kalamidad o katalagman, ang mga panag-antos tungod sa mga bagyo, baha, linog o uban pang malisod nga mga kahimtang. Liguna ang mga pamilyang nagaantos, panalangini ang mga rescue workers
mga nagboluntaryo sa ilang kaugalingon, ug ang tanan nga nagahatag og tabang suporta sa panahon sa panginahanglanon. Ginoo, among gihatag ug gitugyan diha kanimo ang among mga igsuon nga atoa sa halayong nga dapit, ilabi na usab sa among mga mahal sa kinabuhi nga atoa sa probinsya. Uban ni sila Ginoo, panalangini sila, tanan ng ilang mga buluhaton, inaot nga magbunga og kadagaya nga nagagikan diha kanimo. Ug samtang kami ania ni ini nga lugar, kami nagapagpadayon sa pagpangalagad kanimo, nagatugyan og mga panahon sa kinabuhi aron magkahiusa dinhi nga dapit, aron ikaw among simbahon sa espiritu ug sa kamatuoran. Alang sa tanan namong mga pag-ampo nga among gipamulong og bisan pa sa mga gihilom namong sulod sa among mga kasing-kasing, nagasalig kami nga ikaw usa ka Dios nga naminaw, nakasabot og nagalihok, sumala sa imong hingpit nga kabubuton. Hinaot nga ang among kinabuhi, among pag-alagad ug among mga halad makahatag og dungog og himaya sa imong balaang ngalan. Kining tanan among gitugyan diha kanimo sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Among pagampo kanimo, awaton mo kami, nga nangamuyo, Jesus. Amen. Giyangyo ang tanan sa pagtindog alang sa pagbasa sa balaang kasulatan. Niya makita sa Mateo kapitulo 13, versikulo 1 hantod sa 9 o versikulo 18 hantod sa 23. Nagaingon, sa mao gyapon nga adlaw, si Jesus nanaog sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Ug midugo kaniya ang daghang mga panon sa katawhan, busa misakay siya sa usa ka sakyanan ug milingkod didto, ug ang tibuok panon sa katawhan nagtindog sa baybayon. Ug daghan ang gisulti niya kanila pinaagi ug mga sambingay nga nag-ingon. Usa nga magpupugas miadto aron sa pagsabud og binhi. Ug sa iyang pagsabud may mga binhi nga nahulog sa daplin sa dalan, ug ang mga langgam midugok ug mituka sa binhi. Ang ubang mga binhi nahulog sa kabatuan, din dili daghan ang yuta, ug kini miturok dayon, tungod kay kini wala may giladmon diya sa yuta. Apan sa pagsubang sa adlaw, kini nalaos, ug kay wala may gamot, kini nalaya. Ang uban mga binhi diya nahulog sa kasampinitan, ug ang mga sampinit mitubo ug miluok niini. Apan ang ubang mga binhi nahulog sa maayong yuta, ug kini namunga. May namunga og tag sa kagatos kapilo, ang uban 60 ug ang uban 30. Ang may idulong kinahanglan magpatalinghog. Busa pagpatalinghogin ninyo ang sambingay may tungod sa usa ka magpupugas. Sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong may tungod sa gingharian og dili siya makasabot niini, ang dautan mutungha ug musakmit sa gikasabod diha sa iyang kasing-kasing. Kini mao ang naisabod diha sa daplin sa dalan. Ug may tungod niya tong naisabod diha sa kabatuan, kini mo kadtong nakadungog sa pulong ug diha iya kining gidawat uban sa kalipay. Apan siya mismo walay gamot ug malahutay lamang sa makadiyot. Ug sa dihang maabot ang kasakitan ug paglutos tungod sa pulong, matumba dayon siya. May tungod niya tong naisabud diya sa kasampinitan, kini mo kadtong nakadungog
sa pulong, apan ang mga kabalakan niining kalibutana ug ang gugma sa bahandi magtuok sa pulong ug kinidili magapamunga. May tungod sa sabud diya sa mayong yuta, kini mo kadtong nakadungog sa pulong ug nakasabot niini. Kini siya mamunga gayud ug maghatag og abot ug sa usa kay gayon usa ka gatos kapilo ug sa laing 60 ug sa laing 30 ang pulong sa atong Ginoo.
Mayong hapon pag-usab mga igsoon. Lami kayo mo kanta? Kanina sa misulay ko og saka dito sa choir room. Pagsulod na ko, uy, usaraman ka lalaki. Kulang man sila. Walay tenor. For emergency. Apil ko kanta. Kamo, kinsa may ganahan ninyong mukanta, sulay ko no kanta be for emergency. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsuunan. Palakpakan nato pag-usab ang Pilgrim's Choir. Ganina, istorya mitos likod. Sa sunod nga higayon, magpadula ko. Magsabod ko diri og tig 1,000. Kaya nga itong tigsabod man. Sabod ko rig ting 1,000. Kung kinsay unang makapunit, mooy makadaog. Pero dili ni karon. Nya sa sunod pod, akong ibalhin ang pulpito sa likod. Kay ang banda sa likod, bugnaw kayo dito. Ako nang ibalhin. Kay lami kayo dito sa likod, bugnaw. Basin pod, og mubalhin ko dito, mamalhin po mo dire sa tubangan. Di ta nagdinakpanay. Apan salamat sa Ginoo sa iyang gugma kanatong tanan. Samtang aniya kita dinhi nga dapit nining sulod nga simbahan. Ang matag-usa kanato adunay mga tulubagon o responsibilidad alang sa Ginoo. Kung kanang atong lingkuranan nanay titulo, sige lang. Kaya kung nasayod, kitang tanan magkahiusa dinhi nga dapit. Daygon ang Ginoo sa iyang mahigugmaon nga paggiya o paghatag kanato og kadasig sa pagpangalagad. Abigani nako kung gamay lang ang musimba kay ulan-ulan man kining panahon na. Samtang nga ako atua sa gawas nay mga nangagi. Katong uban gikan pa og gentry. Nya nabalhin diri sa Paranaque. Pastor unsang orasa ang simba diri? Sa buntag alas 10. Sa hapon, alas 3. Atong pasalamatan ang mga mangingisda o sa mga komunidad. Ang kinabuhi sa kabanikanhan o rural, nagpahinumdom kanato nga ang matag-ani magsugod sa usa ka binhi. Apan ang binhi makahatag lamang og ani kung kini mahulog sa maayong yuta. Kining yano nga kamatuoran dili lamang tinuod sa panguma kundi tinuod usab sa atong espirituhanong kinabuhi. Sa dili pa kita magapadayon sa mensahe sa pulong sa Dios atong hinumduman pinaagi sa awit nga gihalad sa Pilgrim's Choir nga adunay uluhan His enduring mercy and everlasting love. Nagpadayag sa kadako sa kaluoy sa Dios ug sa walay katapusang gugma nga iyang gihatag kanato. Samtang atong pamalandungan kining kamatuoran, atong makita nga ang Dios nga nagatiman sa mga uma, mauusab ang Dios nga padayon nga nagaduol kanato pinaagi sa iyang grasya, kapasayloanan ug gugma. Ang iyang kaluoy mao ang pundasyon nga nagtugot kanato sa pagdawat sa iyang pulong, pagtuman sa iyang kabubuton o pagpamunga sa atong kinabuhi. Sa Mateo Kapitulo 13, 1 hangtod sa 9, 18 hangtod sa 23, gisulti ni Jesus ang sambingay sa magpupugas. Samtang nagtudlo siya sa mga tao nga pamilyar sa pag-uma, gigamit niya ang usa kahulagway gikan sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi aron itudlo ang usa ka walay katapusang kamatuoran.
Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Og ang nagkalaing-laing matang sa yuta nagrepresentar sa nagkalaing-laing kahimtang sa kasing-kasing sa tao. Pangutana, unsang klaseng kasing-kasing anaa ka karon? Diba? Bisan pa nga ang binhi kanunay maayo, ang ani nagdepende kung giun sa pagdawat o pagtubag sa kasing-kasing ngadto sa pulong sa Dios. Ang tema sa atong pagsimba karong adlaw mao ang mabungahong kasing-kasing pagtuman sa pulong sa Dios. Ang mabungahong kasing-kasing pagtuman sa pulong sa Dios. Gidapit kita ni Jesus nga susihon ang kahimtang sa atong mga kasing-kasing. Kumusta naman ang imong kasing-kasing igsuon? Baga na ba nag-kolesterol? Kumusta naman ang kasing-kasing? Pitik-pitik ba na? Kung musulti ng imong kasing-kasing, unsa may iyang isulti diha kanimo? Siguro maingon siya, higugmaa ang imong isig katao sama sa paghigugma mo kay Kristo nga imong Ginoo. Pero unsaon man paghigugma sa atong isig katao kung aduna kay kasuko? Unsaon paghigugma sa imong isig katao kung aduna kay daghang mga sala? Ni gani ang akong kaugalingon o ang imong kaugalingon wa gani na mahigugmaa. Gitugutan ba nato ang pulong sa Dios nga mugamot sa atong kinabuhi? Gituman ba nato kini nga matinud-anon? O nagapamunga ba kita og mga bunga nga mahimong panalangin sa atong pamilya, simbahan o sa komunidad? Samtang atong pamalungdungan kining tekstuha, hinaot nga andamon sa Espiritu Santo ang atong mga kasing-kasing aron mahimong maayong yuta diin ang pulong sa Dios mutubo og mamunga og madagayaon alang sa iyang himaya. Sa Mateo 13, gisugdan ni Jesus ang pagtudlo sa mga katawhan pinaagi sa mga sambingay. Ang sambingay sa magpupugas, gisulti niya dapit sa dagat sa Galilea, diin daghang mga tao ang nagtigom aron maminaw kaniya. Tungod kay daghan sa iyang mga tigpaminaw, mga mag-uuma, ug nagpuyo sa mga komunidad nga nagsalig sa pang-uma, gigamit ni Jesus ang pamilyar nga hulagway sa usa ka mag-uuma nga nagpugas og binhi. Ang binhi nagrepresentar sa pulong sa Dios, samtang ang nagkalain-laing matang sa yuta nagrepresentar usab sa kahimtang sa kasing-kasing sa tao. Ang problema dili ang kalidad sa binhi, kundili ang kahimtang sa yuta nga mudawat niini. Nasayod man kamo no kamong mga nag-uma sa probinsya, no, ang inyong giandam nga binhi nindot kaayo. Pili pagani na ninyo. Apan sa pagtanom na ninyo, ingon nga unsa may natabuan ni nga nindot man tong binhi ang ano man nga wa man ni mutubo tungod sa yuta. Mausab ang kasing-kasing sa tao, nindot kayo tong pulong sa Ginoo. Nindot kayo tong testimonya ni igsuon. Pero murag wa may nahitabo. Wa gihapon. Useless ang binhi kung ang yuta, kung ang kasing-kasing dili andam sa pagdawat niini. Kay sa pagdawat nato sa maong binhi, kung gamot na sa atong kasing-kasing, makita kini sa atong mga buhat sa matag adlaw, bisan na sa atong mga kinaiya o pamatasan. Alang sa Rural Life Emphasis Sunday, aduna kini espesyal nga kahulugan alang kanato. Nasabtan sa mga mag-uuma nga ang maayong ani dili lamang nagdepende sa maayong binhi, kundi usa ka maayong pag-andam sa yuta. Husto nga pag-atiman o paglahutay.
Sa samang paagi gitinguha sa Dios nga ang iyang katawhan magandam o magugmad sa mga kasing-kasing nga mudawat sa iyang pulong. Mutuman niini nga matinud-anon og mamunga og mga bunga nga mahimong panalangin sa pamilya, simbahan o komunidad. Pareha usab kanato nga aktibo sa simbahan, unya pagawas nato sa simbahan, sa mga nakatuna nato nga mga pulong sa Ginoo, ato bakha kining gipakig-ambit ngadto sab sa uban. Ug sa dihang atong gipadayag sa uban, sa silingan, bisnas sa panimalay, ilang nadungog, gidawat, og ning gamot sa ilang kasing-kasing, umiingon na, "Hoy, uban ko, no, uban ko ninyo." Kay nakitaan man og kabag-uhan sa atong mga kinabuhi. Gikinabuhi na nato ang pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. Mo nang daghan kayo mga nadani. No nay gahom sa atong Ginoo kung atong gidawat ang iyang pulong, atong gikinabuhi, adunay dakong kausaban sa atong pangadlaw-adlaw, kinaiya daghan ng matakdan muuban ko. Kay gusto pud ko nga mausab pareha nimo. Karong adlaw, samtang kita maminaw sa pulong sa Dios, atong hinumduman nga ang iyang walay katapusang kaluoy o walay katapusang gugma, mao ang tinugdan sa atong paglaom og kusog. Atong tugutan ang iyang pulong nga itanom pag-ayo diha sa atong mga kasing-kasing aron pinaagi sa iyang grasya, mahimo kitang mabuhangahon katawhan nga magdala og himaya sa iyang ngalan. Adunay tulo ka mga butang gusto kong ipakig-ambit kaninyo. Ang una, ang mabungahong kasing-kasing maminaw og mudawat sa pulong sa Dios. Matod pa sa bersikulo 18, 19 ug 23. A fruitful heart listens and receives God's word. Ang unang pagtulunan ang upat ka matang sa yuta. Apan ang maayong yuta lamang ang mudawat sa binhi o magtugot niini nga mutubo. Ang mabungahong kasing-kasing abli o bukas, mapainubsanon og andam sa pagdawat sa kamatuoran sa Dios. Dili lamang kini pagpaminaw pinaagi sa mga dalunggan, kundili sa pagdawat pinaagi sa pagtuo. Daghang mga tao ang nakadungog o makadungog sa pulong sa Dios matag Domingo. Apan dili tanan mutugot nga kini mag-usab sa ilang kinabuhi. Sama sa gahi nga dalan. Ang ubang mga kasing-kasing mahimong gahi tungod sa garbo, sa sala, mga kabalaka, mga kasamok sa kinabuhi o kakulang sa pagtuo. Kung sirado ang kasing-kasing, sayon ra nga makuha ni Satanas ang kamatuuran sa wala pa kini makagamot. Isip katawhan sa Dios ilabi na kadtong duol sa panguma o kinabuhi sa yuta. Gipahinumduman kita nga andamon nato ang atong mga kasing-kasing sa mga sama sa mag-uuma nga nag-andam sa yuta. Pinaagi sa pag-ampo. Nag-ampo ba kita? Pag hinulsol bata sa itong mga sala o pagsimba. Maghimo kita og luna aron ang pulong sa Dios makagamot og mamunga og espirituhanong pagtubo. Ikaduha, ang mabungahong kasing-kasing mutuman sa pulong sa Dios uban sa paglahutay. Ang mabungahong kasing-kasing mutuman sa pulong sa Dios uban sa paglahutay. A fruitful heart obeys God's word with perseverance. Matod pa sa 20 hantod sa 22. Ang batuon og tunukon nga mga yuta nagpahinumdom kanato nga dili igo ang pagdawat lamang sa pulong sa Dios. Ang ubang mga tao mudawat sa pulong uban ng kalipay, apan dali ra mubiya kon moabot ang mga pagsulay o kalisdanan sa kinabuhi. Wala lang, balik lang sa dati. Wala na magpadayon ang iyang pagpamunga.
Ang uban usab mutugot nga ang mga kabalaka sa kinabuhi, ang tinguha sa bahandi ug ang mga butang sa kalibutan makapugong sa pagtubo sa pulong sa Dios hangtod kini dili na mamunga. Ang pagtuman nagkinahanglan og paglahutay, lahutay lang. Bisan na sa mga problema nga atong na gisagubang karon. Unahuna nato, mura nagwa nay paglaom, wa nay pag-asa. Pero sige lang, lahutay lang. Tungod kay sa unahan, adunay giandam ang Ginoo. Ang importante, aduna kay bunga. Ang mga mag-uuma dili mubiya sa ilang uma kuman lamang sa pagpugas. Mapailubon nilang puhaon ang mga sagbot, ampingan ang mga tanom, og magulat sa husto nga panahon sa pag-ani bisan pa sa kausaban sa panahon. Sa samang paagi, ang matinud-anong magtutuo magpadayon sa pagtuman sa Dios bisan pa sa mga kalisdanan o kakulian sa kinabuhi o kawalay kasiguruhan sa kinabuhi usab. Ang kinabuhi sa kabanikanhan nagtudlo kanato nga ang maayong ani muabot pinaagi sa mapailobon nga pagtrabaho. Sa samang paagi usab, ang espirituhanong bunga mutubo diha sa mga nagpabilin nga matinud-anon sa pagampo, pagbasa sa kasulatan, pag-alagad ug adlaw-adlaw nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Gantihan sa Dios ang mga nagpadayon sa pagsunod kaniya bisan pa sa mga hagit sa kinabuhi. Ang ikatulo, ang mabungahong kasing-kasing mamunga alang sa himaya sa Dios. Ang mabungahong kasing-kasing mamunga alang sa himaya sa Dios. Gitapos ni Jesus ang sambingay pinaagi sa pag-ingon nga ang maayong yuta mamunga og uban, mamunga ang uban usa ka gatos kapilo, ang uban kan unuman ug ang uban katluan. Ang pagpamunga mao ang ebidensya sa kinabuhi nga nausab pinaagi sa pulong sa Dios. Kung adunay hitabo tungod sa pulong sa Ginoo, maayong hitabo makita kini pinaagi sa bunga. Ang Dios wala lamang nangita og mga tigpaminaw, kundili mga tinun-an nga ang ilang kinabuhi nagpakita sa iyang himaya. Dili lamang kita forever na naminaw sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan usab nato nga mamunga. Murabag nakakaton ka sa Sunday school kada Domingo. Kaya aduna may nagtudlo kanimo. Pero wala ka magpabilin nga estudyante karon ikaw na po'y nagtudlo. Diba? Kinsa man diri ang bunga sa Sunday school itong batanon pa. Mag-Sunday school ba mo itong miaging mga panahon sa inyong mga kinabuhi? Kunya, dako bag kausaban ang maong buluhaton sa inyong kinabuhi. Padaghanay kung memory verse be. Kitsa man dire na memory verse nga daghan. Ang nakatunan rapod, si Jesus mihilak. Ako ug ang akong amahan usara. Dali daghana oy. Ang may pagdungog, ang may dalunggan maminaw. Juan 3:16. Si Hiyo bang ako magbalantay, walay makulang ka nako, ay di na mauto. John 3:16. For God so loved the world. No? Muna importante sa atong mga kinabuhi, nga kinahanglan adunay ning gamot sa atong mga kasing-kasing aron magamit nato sa adlaw-adlaw natong mga kinabuhi. Matod pa sa kanta, sa Tagalog pa, binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Di ako na'y nagkanta, ano ba?
Ingon kanta ng anak, lipay pod ang inahan ug amahan kay himo mang tigkanta sa simbahan. Kanta niya, binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Ingon na maginikan, binabago daw. Wala namang nabago. Gahi gyapon ulo, tapulan gyapon. Sige lang atubang ng cellphone. Nya mo kanta ka, binabago ako araw-araw. Bago nga nay, bago laro araw-araw. No, kinahanglan yun nga adunay ebidensyang makita sa atong kinabuhi. Kung kita giusab na sa atong Ginoo. Di man ta kontento kanang moadto tag simbahan, maginusara rata. No, mangita gyud tag kauban. No, ay di ko malipay kung ako'y kauban moadtog simbahan, magdanig gyud ko ngano man. Lami maning na kay kauban moadtog simbahan kay og kinahanglan kang magkape, duha na mong magkape sa Starbucks. No, lahi po itong ikaw ra mag-inusara. Nya atubang kasamin, istorya kang ikaw ra usa. Lahi po ito, kinahanglan na gyud kay kauban. No, ingon gani ko ganina, maghimutag GC kanang mga seafarers nato. No, karon bisag asa na sila manglangoy ng dagat sakay ng barko. Ang communication nato sa usag-usa magapabilin bisan og mulakaw tagikan dinhi sa UCCP Cosmopolitan Church matuta sa laing lugar. Nagapabilin paghihapon ang atong presensya dining dapita. Unyag mo uli tagikan laing nasod, mo hapita dire, no? Di ba? Mga siman nato mga igsoon dire, himutag GC. No? Aron mag-forward ko niyo permi og mga devotion adlaw-adlaw kay kanang akong gihimo na man ang uban sa barko na. So ato gyapon daghanon. Kini mga UCM din hingaron maghimo pud ta og group chat. CWA o kanang mga batanon maghimo ta. Kay usa man ta ka pamilya dinhi simbahan. O yon ba mo mga igsoon? No? Di ba? Member gani mo GC nga walay gihimo sa GC pura tabi kini pa kang naipulong sa Ginoo kada adlaw nga atong mabasa. No, mo na ihagit challenge nako sa inyo mga igsoon. Kay naman ta dinhi sa sulod nining simbahan magkahiu sa kita. Nining atong pagpangalagad sa atong Ginoo. Magtinabangay kita aron kita mulambo pag-ayo sa atong pagtuog pagsalig sa atong Ginoo. Ang mga bunga nga gitinguha sa Dios naglakip sa gugma, kaluoy, pagkamatinud-anon, pagkamanggihatagon, pagpasaylo, hustisya ug matinud-anong pag-alagad. Sa mga komunidad sa kabanikanhan, makita kini nga ang bunga sa dihang ang mga silingan magtinabangay. Ang mga pamilya magkinabuhi nga malinawon, ang mga mag-uuma mag-practice og pagkamatinud-anon og ang mga magtutuo mahimong saksi ni Kristo pinaagi sa ilang pulong og binuhatan. Ang gidaghanon sa ani mahimong magkalahi. Apan ang matag matinud-anong magtutuo makahimo gihapon og bunga pinaagi sa grasya sa Dios. Ang importante dili ang pagtandi sa atong kaugalingon ngadto sa uban kundi ang pagkamatinud-anon sa tawag sa Dios. Sa dihang atong tumanon ang iyang pulong, ang atong kinabuhi mahimong panalangin sa atong panimalay, sa umahan, sa simbahan o komunidad o magdala o himaya ngadto sa Dios. Ang sambingay sa magpupugas nagpahinumdum kanato nga ang pulong sa Dios kanunay maayo. Apan ang epekto niini nagdepende sa kahimtang sa atong kasing-kasing. Ang pangutana, dili kung nagsulti ba ang Dios, kundi kung andam ba kita sa pagdawat, pagtuman o pagkinabuhi sumala sa iyang pulong. Niining atong pagsaulog karon sa Aurora Life Emphasis Sunday. Hinaot nga andamo nato nga atong mga kasing-kasing sama sa maayong yuta. Magpadayon kita sa matinud-anong pagtuman og mamunga og daghang bunga alang sa himaya sa Dios. Sama sa pagpanalangin sa Ginoo sa mga uma pinaagi sa ani hinaot usab nga maghimo siya og madagayaong espirituhanong ani diha sa atong kinabuhi, pamilya ug mga komunidad. Ang hagit mga igsoon diha kang Kristo.
Ang mensahe sa magpupugas nagtawag kanato sa pagsusi sa kahimtang sa atong mga kasing-kasing at tubangan sa Dios. Ang binhi sa iyang pulong gihatag na kanato apan ang pangutana mao unsa nga matang sa yuta ang atong kasing-kasing. Gitugutan ba nato ang pulong sa Dios nga mutahok ug mugamot pag-ayo sa atong kinabuhi o gitugutan nato ang mga kabalaka, mga kasamok ug mga butang sa kalibutan nga makapugong sa pagtubo niini. Karong adlaw gihagit kita sa Dios nga dili lamang mahimong mga tigpaminaw sa iyang pulong kundi mahimong mga matinumanong sumusunod kaniya. Ang mabungahong kasing-kasing dili masukod pinaagi sa kadaghan sa atong nahibaluan bahin sa Biblia, kundili pinaagi sa pagkamatinud-anon sa atong pagkinabuhi, sumala sa gitudlo sa Dios, sama sa usa ka mag-uuma nga nagpailubon nga nagatiman sa yuta. Kinahanglan usab nato nga ugmaron ang atong mga kasing-kasing pinaagi sa pagampo, paghinulsol, pagtuo ug pagtuo. Ito red, white. Umaya live yun dyan lang kasi sakit. Nauulan, may sol, na pinipulong, maghahakag at pagkalasing, pagkalikod sa akong mga pinagin. Hanggang kita dalayan, rohanan ng mga salamat sa inyong mga tulong na inyong ipugas sa aking mga kasing-kasing. Maghahakag, panahon o kaalitan, maghahakag, panahon o kasi, panahon sa pagkadayo, sa pagpamunta. Hindi inyong ihakag ang grasya na tinggal na palimot ang kanyang mainit instrumento sa paglambot at puso sa inyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Nanawa mo Diyos sa katulog kalunaw buwan sa iyang mga kapatid. Pagpamalan kung sa nato ang iyang pagmahalakan. Pero ihalag natin ang magbukod sa atong kinabuhi o ang bunga sa atong pagpanitan. Atong gagawin ay pagpulong, mga kanaan, upuan pang mga halad sa buhay o pagpasalamat ng sa Diyos.
magampo tang tanan. Ginoo, uban sa dakong pasalamat sa among kasing-kasing, among tugyan kanimo ang among kinabuhi ug among gidala ang mga halad alang sa kinabuhi ug bulaton sa imong iglesia. Nagampo kami nga imong kaming hatagan sa kasing-kasing nga mapuanguron sa pagtan-aw sa mga kasakit o pag-antos sa among palibot. Hatagi usab kami og mga kamot nga maluluyon sa pagtabang sa mga nagkalisod ug nagkinahanglan. Hinaot nga ang among mga kasing-kasing nga mapuanguron og mga buhat sa kaluoy ngadto sa uban mo'y magpadayag sa among pakigugma kanimo sa tibok namong kasing-kasing, kalag, kusog, ug gunahuna ug pagtuman sa imong sugo kanamo sa pakigugma sa among silingan sama sa pakigugma namo sa among kaugalingon. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa kalisdanan, sa taliwala, sa among kaluyahon, gamit o Diyos, imong ulikon. Niluhatong dili na mo mahimo, kung igasali ka ng diya kanimo, imo o Diyos kami magnakugion, magmalampuson katuyuan mo. Ang panahon nga alang gayud kanimo, mga kabtangan usab nga gisalig mo, maabtig naman unang gamiton, ingon usab makugihong bukton. Ang mga hiyas nagasaman sa langit, imong matnunan kung unsaon paggamit, alang sa imo gayud nga pingyarihan, mahigugmaong Diyos nga Ama. Mahigugmaon ug maluluyon nga Dios among Amahan, nagapasalamat kami kanimo alang sa among pagsimba karong adlaw ug alang sa imong pulong nga among nadungog pinaagi sa mensahe ngang mabungahong kasing-kasing pagtuman sa pulong sa Dios. Salamat sa pagpahinumdom kanamo nga ang among mga kasing-kasing sama sa yuta nga diin imong gipatubo ang binhi sa imong pulong. Tabangi kami nga mahimong maayong yuta, mga kasing-kasing nga anda mo dawat, mutuman og makinabuhi sumala sa imong kabubuton. Hinaot nga ang among pagtuod dili lamang madungog, apan makita usab pinagi sa mga bunga sa gugma, pagkamanggihatagon, pagkamatarong og matinud-anong pag-alagad. Ginoo, among gipasalamatan ang mensahe sa awit nga ang buluhaton sa imong gingharian, nga nagpahinumdom kanamo nga gitawag kami aron mahimong mga magbubuhat sa imong gingharian. Among giampo ang mga miduol o miluhod sa imong atubangan karong adlaw, uban ang ilang pag-ampo, mga pananginahanglan, mga kabug-atan o mga paglaom. Hikapa ilang makinabuhi, tubaga ang ilang mga pag-ampo, sumala sa imong kabubuton, ug puna sila sa imong kalinaw, kusog o paglaom. Among giampo usab ang tibuok kongregasyon ning iglesia. Laki pang among mga kaigsuonan nga nagauban kanamo pinaagi sa online platform. Hinaot nga bisan asa kami nahimutang magpabilin kaming nahiu sa isip usa ka lawas ni Kristo ug magpadayon sa pagdala sa imong gugma ug misyon ngadto sa kalibutan. Amahan dada kami gikan niining dapita uban ang bagong kasing-kasing
ug lig-on nga pagtuo aron mahimong matinud-anon mga tinugyanan sa imong pulong. Himua kaming mga binhi nga namamunga og magdagayaon alang sa imong gingharian. Pinaagi sa among mga pulong, mga buhat ug kinabuhi sa pag-alagad. Salamat sa imong presensya nga nag-uban kanamo sa among pagsimba karon ug sa matag adlaw sa among panglakaw, sa among pagtapos Ginoo nining among pagsimba, among dawaton ang imong panalangin ug ipadayon ang among buluhaton uban ang kalipay ug paglaom. Hinaot nga ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios nga atong Amahan ug ang pakiguban sa Espiritu Santo maguban kaninyong tanan. Hinaot nga ang inyong mga kasing-kasing mahimong tabunok nga yuta nga mudawat sa pulong sa Dios ug mamunga og daghan kaayo alang sa iyang gingharian. Lakaw kamo uban ang kalinaw, paglaom ug gahom sa pag-alagad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen.